Trabaho niyo! Trabaho niyo! Trabaho niyo! Hatong saging! Gutuma, wajib ko kadalag bugas. Uy, nawala mo kusog ang diri. What?! Dah! Ibuhato na ko ani ba? Wajib ko'y kaon ani, ang sugangang gikawat. May bugas. Pating gamaya. Manguha na lang kong saging. Ay, saging na lang siguro ako kuha na ni, kanang kakanon na ni. Saging diri. Muagon. Sungkit di asa naman itong durian. Panungkit ako diri. Adara. Sungkit diri. Ati. Ati ako santol diri ba? Ati ko ni mumunga ba? Ayaw, di ma! Ini. Salah. Ano madulat? Kita uy. So, ding gulang-gulang na ta ba? Gutuma. Hindi ang gani ba? Wala mo na pala dayon din ang sabi ko. Wa ang lagi nato kay wala naman tagya. Wa ta juni. Wala to. Naligid ako ganiya dito. Mga bugsok. Mga bugsok kasi punuan. Bahala na ni. Bisa man ikaw saka? Oo. Ako sa kami. Ha? Ikaw lang? Sige. Sige. Wala na ko. Lalayan kita ha. Oh. Sige. Kaya. Ada lupas muka kaya. Nih. Semula baru kita kesaka aku lapor nih. Aku lapor nih. Kaya. Kaya dili. Unsa man ang trabaho niyo? No. Ayaw, di ma! No.